The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, and we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Sa dili pa kita magpadayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos na adlaw, awag ka higala o igsuong magtotoo. Nga imong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga mao ang rebound technique aron masiguro nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo og for the perception and metabolization of Bible doctrine. So ikinahanglan nimo kini aron papaso nimo ang mga sala nga naa diha sa imong galamhan karon, kini mahimong babag sa imong pagtuon sa pulong sa Dios mo sa gamita ang prinsipyo sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo igsuong magtotoo, andam ka na pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pa Kristo di sa imong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka sa to put your faith on the Lord Jesus Christ. Nga imong tuuhan siya, imong dawaton siya, ingon nga imong personal nga maduluwas o Ginoo. Human nimo buhata ka na, ikaw maanda mo sa pag salmot nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Busa in preparation for our study ning adlaw, magampo kita sa hilom. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world,
and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagapasalamat kami kanimo, Diyos, nga niya kami nagapuyo nining katuigan sa simbahan and in no other dispensation where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God the Holy Spirit will challenge us regarding the things that we are going to take up today, for we ask it in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kanining tanan mga higala, mga igsoon, mga suki nining atong Bible study through the YouTube, ubos ni atong ministry. So aniya na sab kita nga girugwayan na atong kinabuhi, nga gipapadayon pa kita pagkabuhi gumikan kay anay dakong plano ang Dios sa atong kinabuhi. So nining adlaw aniya kita sa kaaskil sa lawas. We are alert with a clear mind, og we are still breathing, we are still alive, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace. Grasya kining nagalihok sa atong kinabuhi. Bisan dili kita takos, og we don't earn it nor work for it. Karon magapadayon kita sa atong gibiyaan nga pagtuon bahin nining the doctrine of the supernatural life. Doktrina sa dili kasagaran nga pagkinabuhi. Unas tanan, niya makita karon nagtutok sa napo ka mga kinaiya sa Dios, the 10 attributes of God. Og atong gitukbil ang bahin sa usa niining kinaiya sa Dios, ang pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God. Now, kining maong integrity sa Dios, nagapaklaro natong mga tao kung kinsa ug unsa ang Dios. We are studying God's integrity and as to who and what He is. Okay? Og so far, nakaabot na kita sa bahin sa pagka-Diyos sa Diyos. God's being God in relation to our present life, being His children. Kita iyang mga anak. Ato nang nasayran, gikan sa atong pagtuon nining bahina, nga ang Diyos, ana siya'y iyahang mga pamaagi alang sa dagan sa kasaysayan. Ug atong nakita nga ang pagka-Diyos sa Diyos, iya kining gipadayag nganhi kanatong mga tao, regardless kung ang imong kabubuton mo dawat pa o mosalikway kaniya. Iya nang gipahimutang ang mga pamaagi, diin ang tanang tao makaamgo nga naay labaw makagahom, naay Diyos. Ana na kana sa kabubuton sa tao kung iya ba kining pagadawaton o kini iya bang isalikway. He has total freedom. It's a matter of choice. Ug dili mahimong bakwion sa Dios ang iyang mga pamaagi nga gipahimutang tungod kay wa pa ang tanan kini nga iyang mga pamaagi iya nang gipahimutang. Busa angay nato nga tagan og pagtagad kining maong primerong prinsipyo nga ato nang nadalikitan sa pagsugod niini, nga ang Dios nagpahimutang og pamaagi aron ang tao makaila niya, ang tao makaamgo bahin kaniya. Actually, ato naman ang naisgutan, and I would highly recommend nga samtang kita nagatuon ni ining integrity of God, gamita ang inyong memory recall alang sa uban nato mga pagtuon, uban nga mga prinsipyo sa uban nga mga pagtuon aron
atong masumpay ang nagkalain-lain nga mga pagtulunan ni ining bahina sa integrity of God. Kay advance naman kini pagtuuna nga nanginahanglan na kini sa atong pag-recall sa uban nga mga principles nga ato nang natunan. Atong balikon sa pag-ingon nga ang Dios nagpahimutang sa mga pamaagi nga ang tao makaamgo nga anaa siya, that He is or He exists. Bisan po pa kung ang tao mo ingog di siya mutuog Dios, di siya mutuo nga naay Dios, apan kanang tawhana sa iyang pagbalibad nakahibaw siya nga naay Dios, apan iyang kinabubuton nga iyang isalikway. Mao nang naapoy ubang mga tao nga wa man na nila maayuhag susi kung kinsa o unsa ang Dios. Mao nang ang Dios mismo pinaagi siyang mga pulong nagasulti nga dunay mga tao nga nagakulit o mga ribulto nga dagway kunuhay sa Dios aron lang matagan sila kasiguruhan nga naagyo Dios. Apan di man kana mo'y pamaagi sa Dios aron sa pagpaklaro kanatong mga tao, dili. Kana tawhano ng pamaagi aron ang Dios maklaro nato. Apan di man kana madawat sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang na sa iyang pamaagi unsaon pag-ila nato kaniya, unsaon nato sa pagkaamgo may tungod kaniya. Ug ato nang nakita nga kining maong pamaagi nalangkob sa gitawag natog plano sa Dios nga nagalambigit sa tulo ka lakang o tulo ka hugna nga mao ang una, kaluwasan, ang kinabuhi sa kaluwas na, ug ang kinabuhi sa maong luwas luyo ni ining kinabuhiya. In other words, ang una niini is salvation. The second, believer in time. Ug ang ikatulo, believer in eternity. Luyo nining kinabuhiya. Tulo kini kabahin nga mo'y kuyog sa plano sa Dios nga iyang gipahimutang. That is why wa gyoy excuse ang tao bisan pag ang tao mo ingon wa man ko kay bawo nga naay Dios. O nga naman uroy nga imo magisalikwa ang kay gayunan nga makaamgo ka nga naay Dios samtang buhi ka pa. Mas gipalabi pa hinoon nimo ang imong kaugalingong mga tumong ug tuyo sa imong kinabuhi nga nahibaw man ka nga naa magyo Dios bisag unsaon nimo balibad. Now, kini atong gitawag og God consciousness, ang imong pagkaamgo nga naay Dios. And that is why when we respond, kung kita muhatag o pagtagado ingnon ta mo sanong niya ng higayon nga makaamgo kita nga naay Dios, then ang Dios na ang mag-igo sa pagpaklarong ngadto kaniya. Kana kung anaa kaniya ang pagka madinawaton nga kabubuton, positive volition. That is why sa higayon gani nga nakaamgo ka na nga ana ay Dios, unya misud ka na sa iyang plano pinagi sa kaluwasan. Huna-huna nga naa ka na sa plano sa Dios. Nasud ka na. And because you, as a Christian now, you're already inside the plan of God. Remember that God has designed your life. Gipahimutang na sa Dios kanang imong kinabuhi. Gipahimutang na ang mga pamaagi aron nga kitang mga Kristohanon magakinabuhi na nga anaa ang kahigayunan nga kita magmalampuson nining maong kinabuhi. That is why the issue is still our volition, ang atong kaugalingong kabubuton. Ato nang nakita kung unsa ka grabe ang pagpahimutang sa Dios bisan tinuod kun ang matag usa ka tawo ipakatao din sa kalibutan nga patay spiritualmente, naghatag man gihapon ang Dios sa pamaagi
diin ang maong tao mabuhi spiritually. Dumi, kitang tanan nga nimugso ni kalibutan na. We are declared unsa spiritually dead, although we are physically alive. Kitang tanan. Now, ato naman ang gihisgutan sa miyagi natong mga pagtuon, previous studies, pinagi sa atong gihimong hulangguay nga ang usa ka tawo nga patay spiritually pero buhi physically, atong makita nga naa na kaniya karon ang kahigayunan sa pag-angkon sa God consciousness, ang pag-amgo may tungod sa Dios. You know what? Kining mga tao nga muhatag o higayon nga maminaw bahi kaluwasan, paminaw sa gisangyaw nga may balita sa kaluwasan, are people who had already experienced God consciousness. Ug sa dihang nahibaw sila nga naay Dios, nahibaw sila nga naay labaw makagagahom. Ananaw sab diha kanila karon ang kabubuton nga makahibaw. Unsa may sunod kung buhaton karon nga nakahibaw na kung naay Dios? Unsa may sunod kung buhaton? What is the next step that I should take? And the next step is, as we believers know, is to study and learn what the plan of God is. Tungod kaya ang atong pagkaaniya dinis kalibutan, ang atong pagkaaniya nining kinabuhiya, dili kini arbitrary, dili salagma ang imong pagkaaniya karon dinhi. Dili ni salagma. Kasabot ka? Giyatagan kag kinabuhi ug hingabot kas panahon nga makadungog kanining atong gisgutan karon. Sanglit ang Dios naghatag nimo kahigayunan an opportunity nga makaamgo ka nga God does really exist. Kung ikaw usa ka unbeliever, dili magtotoo, nga makaamgo ka nga anaay kaluwasan. O kung usa-usam ka believer, if you are a believer now, nga makaamgo ka, nga doon na nagipahimutang ang Dios alang sa dagan sa mong kinabuhi. Alang kanimo magtotoo. That is the reason why nga pinaagi lamang sa imuhang pag-angkon ni anang kabubuton nga madinawaton. Positive volition. Bisag Kristohanon ka na. Okay? Kaya naman mga Kristohanon nga sa igayon nga nangahimo na silang Kristohanon nga musalikway naman hinoon sa mga sangkap nga iha sa Dios. That is why nga atong masabtan nga ang Dios nagpahimutang. Ug ang pagpahimutang sa Dios alang kanatong mga magtotoo pinaagi na sa gibilin ni Ginoong Jesucristo nga mao ang unsa ang Espiritu Santo. God the Holy Spirit. Yes, ang gibilin ni Ginoong Jesucristo nga ri kanato mao ang Espiritu Santo nga karon nagapuyo na diri sa sulod nato. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Kaya ang Espiritu Santo mao naman ang naghatag. Balik ka nato niya ng spiritual nga kinabuhi, ang spiritual life. Kaysa wa ka pa mudawat sa kaluwasan, before you accepted salvation, you did not have the spiritual life. Why? Because you are spiritually dead. Patay ka spiritualmente. Karon nga Kristohanon ka na, natao ka na pag-usab, you are born again. Gisuluban ka nagpagkamatarong sa Dios. You now have a spiritual life ug gikinahanglan nga imo ka ng atimanon. Now, niya na po'y problema ining bahina. Daghan sa atong mga kaigsuonang mga Kristohanon, fellow believers nga, wa pod mahibaw unsaon pagatiman sa ilang spiritual life. Listen, ang human spirit nimo, meaning ana ang nabuhi
energized, enlivened, activated nga tawhanong espiritu nimo, in conjunction with your soul, completes the inner equipment of grace apparatus for perception, for short gap, ug mao na ni ang usa sa mga sangkap nga gihatag sa Dios ngadtos matag usa ka magtotoo aron makaabante na siya pag makatubo na siya diha sa grasya ug sa kahibalo kang Ginoong Hesukristo. 2 Peter 3:18 ayaw gyud na kalimti. Kay gipagkatao ka naman pag-usab nan gikinahanglan ka og sustansya ingon nga batang masuso, an infant nga nagasugod nagtubo aron makaabot kini siya sa pagkahamtong. Merely comprehended to convert doctrine from something that is merely comprehended academically into something thoroughly understood and usable for both spiritual advance and spiritual application to life. So, it is but important nga ato ka nagtimanan samtang kita nagpadayon dini atong pagtuon bahin sa pagka-Dios sa Dios nga ubos kini sa doktrina sa dili kasagarang pagkinabuhi. O nagtuon kita dupot nining pagka-Dios sa Dios nga nagahatag kanato nining pamaagi nga kita makabalik ngadto kaniya. Always bear in mind ngang matag usa ka tawo nga ipagkatao ni ining kalibutana, siya spiritually dead, spiritualmente patay man, ug wa magyud siya labot sa Dios. Wala. Wa siya bisag gamayng koneksyon ngadto sa Dios. Ug ang pamaagi lamang ngang usa ka tawo may dugtong o makaangkon og relasyon ngadto sa Dios mao ang iyang paggamit siyang kabubuton sa paghimog positibong desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga iyang personal nga manluluwas. Ug niyan ang pagiha lamang nga matawo siya pag-usab. He is born again. Matawo siya ngadto sa pagkahimo niyang anak sa Dios. Ug diha misud siya sa plano sa Dios. Usab mo ka ng higayon nga mahimo na siyang physically alive at the same time spiritually alive. Okay? Now, paminaw ini. Ang problema gyud sa kadaghanan bahin ni mao. Abi nila nga pwede sila makabalik o makaangkon og relasyon ngadto sa Dios pinagi silang kaugalingong mga paningkamot. Remember nga kining matang sa mga tao nga ingon ini mao ni mga tao nga wa kaila sa Dios. They don't know who God is. If you try to establish a relationship with God through your own effort, I'm sorry to tell you that you actually do not know God. Listen, God has established His very own process, His procedure, His protocol. Ang Diyos nagpahimutang na sa iyang pamaagi. Kitang mga tao, di ta mahimong maggama-gama tag atong kaugalingong pamaagi sa tuyo nga makaangkon tag relasyon sa Dios. Ang tinuod, ang pamaagi sa tao dili og di man gyud madawat sa Dios bisag unsaon pas tao. Dili. Bisag unsa pay buhaton, bisag unsa pay paningkamot nga himos tao, di man gyud kana madawat sa Dios. I'm so sorry to tell you. Kini ang kamatuoran. Di ta wa ta magama-gama, magbuhat-buhat nining maong prinsipyo. Iya kini sa Dios. Sabtag na. Ang pulong sa Dios klaro og tataw pag-ayo nga nagpahayag niya na. Diha sa Isaias nagatsulti nga ang tanan natong mga kaayuhan ug mga paningkamot sa pagbuhat ug maayo sa tubangan sa Dios mahugaw nga kana nga trapo, filthy rags. Mao bitaw nga gikinahanglan ang atong pag-ila sa Dios. Okay? Una sa tanan,
Di ka makasangpit sa Diyos kung di ka anak sa Diyos. You cannot. Always remember that kay maunay prinsipyo sa integrity of God. Ang pagka-Diyos sa Diyos. Tungod kay ang Diyos balaan, He is holy, ug siya hingpit, perfect. Dili ka makasangpit sa Diyos hangtod nga makapahimutang kag relasyon ngadto kaniya, ug ang makasangpit lamang sa Diyos matupad gisulti diya sa Roma, mao lamang kadtong mga anak sa Diyos. Maura. Anak ka sa Diyos gumikan kay anaan naman ang Espiritu Santo diha kanimo, kinsa mao'y musangpit sa Diyos, ingon nga amahan, Aba, na anak sa Word of God. Mauna nga ang mga tao karon, as part of our study dinhi, angay magunahuna nga wa gyoy pamaagi nga atong mahimo aron makabalikta ngadto sa Dios. Wala. Ug ang ikaduha, kung usay ikaw ka tawo nga di mo tuog Dios, ug maingon ka, why Dios? Di kumutuo nga na Dios. Dili mawa ang Dios. Sabot ka. Bisag mong sige kag ingon, why Dios? Why Dios? Dili mawa ang Dios. Naagihapon siya. Kasabot ka. Ug moingon kag di ko mutuo og Dios, bisag di ka mutuo, naagihapon ang Dios. Apan paminaw. Sa katapusan, in the end, manubag ka sa imuhang gipanulti. Tungod kay naamay Dios, nan ang Dios maningil sa imuhang gisulti, kay kita mang tanan muatubang sa Dios. Mamagtotoo kabag dili magtotoo, muatubang tang tanan. Pero di magdungan ang magtotoo ang di magtotoo. Recall kay bawo na mo niana asang dapita na sa atong gitunan. That is why angay natong makita ang Dios unsa man kini siya ug unsa man ang iyang gipahimutang niining tanan. We must realize, first of all, that everything God does or sponsors comes from His essence. Kining essence, wa may direct nga binisayang translation ining essence, maong pagka-Diyos sa Diyos na lang. Okay? So, ang essence sa Diyos, mao ang iyang pagka-Diyos sa Diyos. Okay? Si kinsa siya, ug unsa siya. Ug ang tanang tao ang ngayang mahibaw kinsa ang Dios. Sa gayon gani nga musugod kag likay-likay og kinsa ang Dios, o sa gayon gani nga motipas ka aron di ka magakaton bahing Dios, manubag ka ana. Do you know that? Manubag ka. Kay naibaw man ta nga kitang tanan mga matay man gyud. Husto? We will all die. Adi man gyud mada kay na may uban nga gustong bulungtan gyud. Painat og maayos naong, pero besag giunsan nilang inat silang naong, adto ra man pud mahog sa pagka-imbalsamar. Ana. Di ba? Sa katapusang pag-inat sa imong naong, adto na sa imbalsamador. Ngano man? Na may uban nato mga hadlok ug hisgot bahay kamatayon. Anto naman ning gitukbil karong bag-o. Yes, daghang mga tao mahadlok. Maunsa na murag gilasan sila kung maghisgot na tag bahay kamatayon. Oy, di tang maghisgot ana. Ingon ang uban. Ngano? Ngano man? Og di ta mo hisgot og kamatayon, di ka ba day mamatay? Hoy, kitang tanan padung ana. We are all heading to that. Maubitaw nga, usa sa atong pagtuon dinhi, maong bahin sa pag-angkon o kasiguruhan. Aron nga sa higayon nga mo panaw na ta, may baw tag-asa ta padung. Unsay luyonin ning kinabuhia. Kay ang Dios mihatag man sa pagpaklaro
ug asa ta padong. Kasabot ka? Ug paminaw, kung mutuo kag Dios, nan naa kay kasiguruhan. If you believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Apan kung ang Dios para nimo naalang siya sa imong imagination o paghanduraw, nan, siguro yung mahadlok kang maghisgot o kamatayon. Mahadlok yung ka. And yet, ang kamatayon kuyog na sa plano sa Dios alang kanatong mga tao. Kay that is a fact of life. Osto? Dili na kalikayan. Sa gayon nga ipakatao kanining kalibutan na mamatay gyud ka. Sabot? Mao gyud na klarong pagkasulti. And that is why you have to learn samtang niya ka wa pa maawahi, di pa tauwahi, mahuman ang imong kinabuhi dinhi. Kay maupod ang kuyog sa plano sa Dios, mahuman ang imong kinabuhi dinhi. Awahin na. Awahin na ang tanan kung di ka mag-andam sa imong kaugalingon. So samtang niya ka pa, mauni ang panahon nga magtimbang-timbang ka na diha sa imong hunahuna kung asa ka dapit ug unsay imong baruganan nining kinabuhi. Mao bitaw na nga kuyog man gud niining plano sa Dios alang kanato. Angay kitang tanang mga tao mangutana, nganong niya man ko karon? Nganong buhi man ko? Nganong gaginhawa man ko? Pangutan ako no ang imong kaugalingon, higala. O kung imo pang hunaon, ang tawhanon pong tubag ana mo ingon aron maning kamot gud ta. Og naatay mga liwat atong patubuon kay sila naman po musunod nato. Unyag ikaw, asa magkapadong? Musilingan nagkagwati. Pero og imo naon ba, unsa may kapuslanan nimo? Igo karang ipanganak aron mamatay? Mao ba? Aw di gobod maning kamot gud ta. Unya nighaw man nimo paningkamot, mamatay man gyud kag gihapon. Moingon kag bitaw no. Unsa may kapuslanan nato dinhi? Mo eskwela ta, unya mo graduate, unya mangitang trabaho, maprofesional ta, makakwarta ta. Ang uban di makakwarta, mapobre kag madato ka, mamatay man gihapon ka. Correct? Unya, ang imong pagkapobre o imong pagkadato, di man po nimo mada human ka mamatay. So, unsa may tuyo nato? Unsa may kapuslanan nato, ani? Samot natong mga tao nga, di mo tuog Diyos, di mo tuog na ilabaw magkagahom. Di, ang ilang kinabuhi, klarong way kapuslanan. Tanawa ang atong mga karsel karon, mga prisuhan ba? Napuno kini mga tao nga wa na muhatag og bili sa labaw makagahom. Wa na muhatag og bili ug unsay tuyo sa ilang kinabuhi. Basta lang kay haros lang, bahalag unsay porma, bahalag adis-adis, bahalag kriminal, bahalag unsa man galing ang imuhang pangbuhaton sa tawhanon nga mga pangibog, lust. Apan kwintahon nimo, dunay tuyo. Ug ang tuyo mao, ang atong pag-ilangan na ay tumong ang atong pagkaaniya dinhi karon. Although we can dig deeper and see the angelic conflict behind all of this, but that's another study. Lahi na po na. Ang ato lamang giduputan sa pagtuki, mao ang bahin sa integrity of God, ang pagkamasaligan sa Dios. Mo'y hinungdan nga ang Dios, nagpahimutang sa tanan. Okay? Ayaw kalimti na. Kaya mag-imagine lang kag,
global warming, unya, ug di ta magtinarong ning atong gipuy-an nga kalibutan, mga hanaw tang tanan. Ngano? Mas labaw pa pas Ginoo nga makapahanaw aning tanan. Hinumdum mi baya. Ang kalibutan dili mahanaw kung dili mutugot ang Dios. Okay? O magbinuang ta ning kalibutan ha, magagwanta ta, pero di ta mahanaw. Hangtod mo ingon ang Dios og hanaw. Then hanaw ta, mawa ta. Anabaya pud na sa Bible ha, basig mo yung po kang himo na po tanini. That's another study. Pero always remember our study regarding that. So, whether the workings of the universe, the principles of the divine establishment, or the work of the cross, every jot and tittle of God's word, the scripture, is based, gibasihan, on the attributes or character of God. Aron ka makasabot sa Bible, kinahanglan po kang makasabot kung kinsa ang Dios. Ang Bible pulong sa Dios. Ug kung wa kakaila sa Dios, ug para nimo baliwa ang Dios nan, ang iyang pulong nga kining Bible baliwa pud nimo. Kasabot ka? Now, ang grabe, usa ka magtotoo if you are a believer in Jesus Christ. If you have been born again, but by faith alone in Christ alone, ninihigayo na. While you are listening to this study right now, unya gibaliwa nimo ang pulong sa Dios, ilhanan ka na nga gibaliwa pud nimo ang Dios. Unsa to'y prinsipyo nga atong ma-recall? What your attitude towards the Word of God is your attitude towards God. Prinsipyo na. Okay? Now, nahibaw ka ba nga, no? Because the principle stands. Again, mao to akong giingon nimo. What your attitude towards God's Word is your attitude towards God. Pero Kristohanon ka, okay? You are a Christian, pero baliwa ang Dios sa imong kinabuhi. Remember, God is the one who created everything. Siya ang nagbuhat sa tanan. Ug siya ang nagagunit sa tanan. He is holding sa tanan. From sustaining the universe to blessing believers, everything that God does is based sa iyang attributes. The attributes of His essence. Ug ato nang gipakita kining attributes sa iyang essence, ato maning gibahin sa napo kabuok 10 attributes of God. Ug atong gipaklaro ang pagka-Dios sa Dios, mao ni gitawag nato og essence niya. Nagalangkob sa napo 10. Ato lang ni gigamman og napo aron makahatag kini natos pagtuon, naatay katun-an nga maklaruhan kita sa pag-ila kinsa ug unsa man gyud ang Dios. Makaila tag sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, triple O, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability ug veracity. Ang triple O means omnipotence, omniscience, ug omnipresence. So kini napo kabuok nga attribute sa Dios, mao kini ang nagalangkob sa pagka-Dios sa Dios. And remember, since God is perfect, kining napulo kabuok also are perfect. Wa gyoy pagpihig-pihig, why favoritism, why labaw, why kuwang. Insakto ra gyud kini tungod kay ang Dios hingpit, ang iyahang attributes hingpit pod. Therefore, ang ngay natong makita nga kining iyahang mga attributes nga atong gibat-bat dinhi, only 3 of His attributes ang ingnon ta ma-spotlight sa atong pagpadayon ining pagtulunana. Apan may nungdanon nga atong masabtan nga dunay napulo
Kaya nga naman, bisan ko ng integrity of God will spotlight only 3 of God's attributes. Bear in mind nga ang mga attributes of God. By the way, umaingon ganita og essence, ang kinatibuk-an, moingon ganitag attribute, kining atong gisgutan, kadtong ginganlan nato ganiha. So why attribute sa Dios nga mulihok nga siyarang usa? Kinahanglan nga kung mulihok ang usa ka attribute sa Dios, kiniduyog sa uban niyang attribute. In other words, dili mo conflict sa uban niyang attribute. Kasabot ka? Kung moingon kag hustisya ang Dios, ang hustisya sa Dios mulihok apan kiniduyog sa uban niya nga mga attributes. Omniscience, omnipotence, immutability, veracity, iyang sovereignty, kung mulihok man ugaling ang iyang love, di lang kay love ra. That means, nagalihok usab ang iyang gugma, kuyog sa ubang mga attributes. Inguna na ang Diyos. That is who God is, folks. Mauna, nga kinahanglan nga atong klaruhon kini karong higayon nanining higayon na Diyos mismo at this very time that when we study bahin sa Diyos, tangtanga na ka ng mga tawhanon ni mo mga pangunahuna kay di na magsilbi. You cannot apply that to God. You can never apply that to studying the attributes of God. Never. Dili yun na magpos. Bueno, ato kinig ipadayon sa sunod gayon, hindi lang una kita mohunong o gidapit kagyapon sa pagpag-uban nining atong pagtuon sa pulong sa Dios nga giuluhan nato kini og the doctrine of the supernatural life. Kini atong gipangisugutan mao magyud. The doctrine of the supernatural life. So kung buot ka nga magkakaton pag dugang mga pagtulunan gikan hining maong hilisgutan din. Gidasig ka, giawhag ka, giagda ka sa pagsubay, pagpag-iuban nining atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan grasya. Wa nato ni paningkamuti, kini ego lang yung sangkap sa Diyos kanato nga way bayad. It's all free. Kaya nga no, grasya man. Magamputa. The scripture declares God in this manner loved the world, that he gave his only born Son, that anyone believing in him may not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he hath not believed in the name of the only begotten Son of God. Jesus Christ went to the cross. He died for the sins of the human race. He removed the barrier between man and God, so that man can step across into eternal life by trusting in Christ as Savior. And therefore, as you sit there sa imong himutangan nining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option right now of making the greatest decision of life, the decision that brings you everlasting life, deliverance from the wrath of God to come, the lake of fire. Becoming a member of the royal family of God, having righteousness imputed to you permanently, and that is the decision to trust in Christ as your Savior. To believe that He died on the cross for your sins. That's the only thing you have to do to get eternal life. And that's the only thing that you can do to get eternal life. You cannot do anything else. In response to the question, sirs, what must I do to be saved? The answer came back, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. The way to eternal life is faith in Christ. Therefore,
Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, langit nung Amahan. Niining kahigayunan o pribilehiyo sa pagtuon sa imong balang pulong niining adlaw. We ask that you will open our hearts to these things. Increase our perception. Increase our comprehension of them. For we ask it in Christ's name. Amen.